Mga igsuon, kini inyo nakita karon mao ni ang Taluot Seaside Park. Diin sa Enero 2009 giinaugurahan, inubanan sa inauguration sa Taluot Santo Niño Chapel. Kung makita ninyo ang mga dili kasarangan nga mahimo sa usa ka barangay, ang paghimo ug pag-ugmad sa kadakong proyekto mao kini ang usa ka dako nga park nga diin nag-face ni siya sa sideway sa tuang seaside. Ug uban ini kita ninyo mga tanom dunay mga signboard gibutang, dunay shower, then there is also lavatory o ana magsugba-sugba. Ug nining porsyon na diri mga igsoon kaning dapita diri mao na ato ang bag-o nga Taluot Seaside Park comfort room. This is a public comfort room. Ug swerte kayo ang barangay Taluot kay sumabot damlag kining mga lugar nga inyo nakita karon, kani dakong lugar pagka tambakan kini og mga giso aron dinhi ibutang uban nga mga facilities sa barangay, sama panagitan sa Taluot covered court, ang swimming pool. In the near future we have the daycare, or what do you call this, daycare center, or the children's playground. Usa sa dako nga importante nga tinguha ang paghimog dako nga proyekto sa alang sa mga kabataan. Ug dinhi makita niyo mga igsuon kini mga proyekto nga inyo makita karon na ay street lightings, kanang inyo makakita mga benches, kaning mga benches karon kani gihatag kini sa mga grasya nga gihatag sa provincial government, sa provincial government, sa Congress, Congressman Pabling Garcia. Ang Governor Garcia nga din nihatag siya partially 3 out of the 360 bags dinhi sa barangay. Mo ning atong gihimo dako mga project dinhi sa ato lugar sa barangay Taluot. O nini gayon na maigsoon ato bangan niya na mo na ang dungguanan sa barko gikan sa Luon, Bohol. Mo ni ang lugar nga dinyo makita nga ani diri moagi mga katawhan nga gusto mo ato og Bohol. So ani diri ang center point mo gitawag ni nautical highway going to Bohol. Mao na ni siya maigsuon. Kita nimo na atay pakita ninyo mga projects, no? Nindot kayo parehan ni ron nga taob, nagataob ang dagat. Kita ninyo nga naay mga nagatubang kini sa usa ka dako nga peak, ang Tipuso Peak, no? Mao na siya nya kita nimo kagasangan, kalasangan nya sumabot damlag maghimo og dakong proyekto sa barangay. Ug alang sa mga katawan nga nakakita karon ituyo kini sa barangay aron makita ang mga proyekto nga giumol sa barangay. Mao ni nga wa gyud nahimo nga waste sa money nga gihimo sa barangay, kundi gidapat gyud alang sa katawhan pagpalambo. Mo ni nga niyo makita karon kani makita niyo magkadagatan mo ni anhi diri himuon niya maabot tamlag butangan na nato ni white sand gikan sa Alcoy. Ug katong opposite side kung makita kaganiha dito dapita mo na itong butangan dampingan nito niya si Mayor Isel Galios ni moy nipasalig nga butangan og 200 to 250 trucks of giso alang sa katambakan sa usa ka reclamation site dinhi sa ato sa barangay Taluot. Ginaot ko nga nakontento kamo nga naghimo kita og mga visualization karon alang sa madamlag sa ato sa barangay. Kaya salamat kini si Riventan ang tigbalita sa Taluot. Taluot ang ugma, ang karon ugma ug ang umaabot.